Samtang pipila ka bahin sa Lapu-Lapu City ang gisanapan sa baha nunod sa sunod-sunod nga adlaw sa pag-uwan. Siluan meron dina sa report. Kini ang sitwasyon sa sitio Eskwelahan, Barangay Basak nga naabtan sa RTV Balitang Bisdak ganihang buntag. Mga residente napugos pag-ubog sa tubig baha aron lang makalabang. Sama ni ining trabahante sa usa ka mall nga gihubo na lang ang iyang sapatos o gilulho ang iyang uniforme aron di mabasa kay padung pa siyang motrabaho. Nagay na ko, nagyan dito ma'am, grounded ba? May gibong ko, abi na ko, kuhan, unsa niya, gibong ko, nga grounded man siya gamay. Bisan ang mga sakyanan, naglisod usab paglabang. Gani mitiuro kining usa ka multicab ug wa na makalahos sa ilang tuyo ang nagmaneho niini. Padung kami magkuha dito sa kuhan para deliver mang good news niya na paong man ang kuha laom ba. Hindi rin ang kuhan sakyanan. Matod ni Basak Barangay Captain Isabelito Dainarla, taud-taud na nilang gipaabot ngadto sa lokal nga hagamhanan ang maong suliran. Ni kuan pa ang mayor, nituman pa ito nga amo nang ablihan, i-open canal sa ang drainage system na mo. Kay gamay manggod ang iyang drainage, so niya ni-clog up gina siya, hugaw pa. So ako tong advice sa mayor nga ato nang bakbakon para at least ma-open canal, ma-flow na siya niya, i-divert ang iyang agianan sa tubig bangari sa luyo atong dunay ginabunuhan. Pero wala man gihapon na kuan mo nang padayon lang gihapon na ang baha diha. Gipasabot usab niya nga posibleng may mga wire pa sa kuryente, cable ug telecommunications company ang wa pa gihapon mahipos human sa bagyong Odette. Padaan mig suwat sa mga kompanya na nya gani kami na ang barangay nang hipos silang kuryente amon lang ipangkuha kay grabe daghan na disgrasya na. Daghan na disgrasya silang kuryente naglukot-lukot ta plane ba. So amon lang gilimpyuhan. Hinay-hinay. So dako posibilidad nga siguro na mo ground gid nga part sa kanang magian nila nga lawom ang tubig. Gawa sa sitio Eskwelahan ug sitio Tangke, gibahaan usab ang sitio Iba. Gani daw susama sa swimming pool ang atubangang bahin ni ining usa ka supermarket. Mas labing mayog dungagan pag ina siya drainage nga makapaguwa gid sa tubig. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa makuhae og habig ang lokal nga hagamhanan ug ang City Engineers Office. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.